aron magatiman sa ilang mga hayop dito sa kaumaan. Mitungha kanina ang usa ka anghel sa Ginoo ug ni nadanagan sila sa himayan sa Ginoo. Kung nalisan sila pag-ayo, apan ang anghel ningon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan kay karong mga kalipay diha sa langit. Kami nga nakakita sa kahayag dinhi sa yuta. Bro. So yan na guys. Ayan na si Lolo ya. Oh. Ano yan? Ano yan bro? Doon ka sa dulo. Sa dulo dapat. Aw, dire siya. Ari kong video. Bro, dili na taka bro. Ari ka makita sa video. Usa ang tanan niadto silang taga mga kalipay diha sa langit. Kami nga nakakita sa kahayag dinhi sa yuta. Inaagi sa mga Kristo imong